Ginoo kog bilahan. Ay, hagampong. Ay, tapos eh. Nilagay. Hikit. Ah, wala lang. Guys, hapon na. Anza, pag humana magkag binignit ka na nga tuog mi, kaya nga busog naman lagi. Anza, dami sa garden nila mayor. Kaya nanguha si Zaog sa tungan, sili nga. Sa ni sili hayor? Siling. Ano ba nga ni? Espada ni. Sija. Siling espada. Anza napod sa mga taong na nagwapag mga taong kay giuwan. Ha? Taong, bangagad ka. Taong. Ngayon nagbitayor. Ang taong nga puwayor. Ila sila na lagi nangibita ito sa Di may magsaba kay. Kadagog paglaing mga silingan. Mahurot. Aso na, katong puha kulor. Manguha sa ami. Hay nagluto. Ha? Pud ka mao mo ipo. Yor de beha yor kuha na na yor pwede mo kuha ko sa yor kay murag gigupahan ko dari dia. Dia laing kulor ra ba kay stripe. Daot man yun. Nadaot wa. Kari yor hari yor. Kuha na yor. Stripe lagi yor. Ha na lagi ra isa. Stripe nga. Ay, di pud ka gamay pero giangay ko kay humok. Way ud. Pero gamay pa. Ya. Ah, dyan na raman nila may nga ni. Eh, kay di ah, nagliot. Lahi lagi ni kuan yur. Kuya lagi ni sa Jagpur mayor kay stripe yur. Ah, hindi mo na maipot. Dada laman kay basig manay mahiwa dana natin gisahon. Ana nakakuha na mig daghang mga taong. Ah, daghan na lagi. Kuan bago ilang kataongan balabang ba daghan kadyo nagiluko nagihigda lagi gaban. Mao nakalapok-lapok kana ba? Pakita tir. Ha. Labi ra kulor kay batik-batik. Ah. Batik-batik bitaw. Batik-batik. Stripe lagi batik-batik kunas Bisaya. Dapoy mga itagmon. Ah. Itagmon. Buo. Kanina hay puwa. Mora pa ni sige ko lalaki na puwang taong. Lami lagi mangipo. Ay hey, hoy, harang kita nga na ba ni? Hoy, Jesus Marusep. Arang lami akadyo mangipo kay mga taong nanggiluko, aga ba nanggihigda. Lapok-lapok lagi gaban kay nanggihigda na mazuta. Ano mga tao man mo? Higda. Ano man mga mga higda Bitay. bitaw. Lahi, Nilingkod. lingkod, ug imo gusto higda lingkod imo. Nagbitay, naglingkod. May gaman na ni manguha ko na mig mangga kay na may manggang mak puwang na manggang Uy, mak. ako rin sa Naay manggang maka dadto, manggang kabajo ko no, mga Diyos tiri. Saka ko. Mga Diyos ko no. Sa ano, hinuba. Saka, nagdili ka pasakon. Namura. Nagbu. Lagi, lagi. Sabi, ako rin mo sakay noon, nagsadang dito ko. Salay ko na sa Ginoo. Salig Ginoo kro daw magkuha sa pandig mangga. Mo na imong kuan guys, dabong pa ni, agaban. Mas tiri ning saka na. Uy. Amog. Uy, harang dako imong bilahan ah. Tambuni na. Kaya nagkutir, ito tanugan. Nalagi marag buros. Burus buti. Like purma kuala kay bisag ginog na. Bisag guwang na. Ito ah, sirilo mo na yun. Pwede rin sa. Adto na taga kay muliki. Oh, tayo nakakaso. Ato pa ito. Ay dako kadto. Anong bitay? Nga dako kadto nagluko na. Di sini lik oh. Dai ma. Di bitaw ilhan bitaw na kay mulaga akron. Maku ah. Parang maku ah. Tiri, hoy, ginoo kog bilahan. Ay, hagampong. Ay, tapos kay. Nilagay. Hikit. Ah, wala lang. Wala na lagi, hoy, binuwakan. Binuwakan mo lagi dang. Ay, ito, matagak na lang. Tiri rin pa dun ha, bebe. Taga bula. Ala nagikog. Ikog na rin na ikog. Patuloy, patulong po sang kamot. Ajoy, picture malaw pagguntaw. Sakto na. Wa ko kagwanta kay naikag kus ilang makuha mo saka po ko gahu. Ah, gay gay gay. Ah. Sa pa ha? Ay. Uy, ko anak ka kayo. Tan-aw ra ko musaka ko kay mo tan-aw ko sa kuan, mga bunga. Makakuha sini. Garay. Makaibog ba? Hami makaibog. Ay, oo. Kadi anak ko. Asa man ang kisa may pasaon sa ubos. Sa imong dakit. Jawa ni bursa. Huy, arag ko puha, oh. Tara po na Ha? sa Amerika po. Arag ko, ah. Hi, Amerika. Murag imong gi. Oh, ba nila niya. Pahila, makudang di. Ali, saka diha. Isa pa. Amin na tabi. Ah, hudi. Huy, na aran dako atir. Anas imong tiil. Huy, talinis ka, Jo. Nakasaka, Jo, ko daras kay atom dyan. Ani anak ko. Ha, ani anak ko. Huy, huy. Ha, hay, huy, huy. Tara, tanawa. Ha. Tara, dikha ka to. Ina hilam hilamon. Asa ka mahilam po ko. Ikaw ra ka mo mahilam na. Bulis talaga. Pahilam ako. Mating, ito nang hilam-hilam ninyo diha. Ora ra ka. Asa kay mahilam ko. Ang padon sa ko na Uy, hilam. Masiak ang ni sangad ani. Tanawa. Sa pa kay masiak ang ni sangad. Masimukon. Uy, hala ang lami. Ano sa man imong mata ti? Ah, kupuha. Na ni hangat nimo tanawa ni hangat. Hala, naghampuong. Hala, huy lang. Huy lang, tanawon mo na na. Na. Na, sanguha na. Daghan na. Ah, patanawon mo na, ar magkuha ka jo. Na magku, aha. Asa mo dana? Arang kagwapo. Ari ako, dapat sa atot gyud ka ng Na bagyo. dagku. Kana diha nay dako diha sa ako. Nga lagi. Ang kaon na we. Lami diri sa taas kay arang kahangin. Di mo pwede yung taas ka adyo kay nagkuan to ni. Hadlok ba dyan po mo sa kagarang taas ha? Igo-igo ra pud. Ha? Bugatan ti no. Bugatan bitog sa nga na bawo. Na, grabeng kupuha na. Kita mo na na na. Nagkatagas pero gagmay pa na di pa nakaadyo guwang. Kasapi naman mo na ido na ibalya yun. Kasapi jud. Dani kuha sa mga butsok ko eh. Kita ra pa mga butso ko eh. Kita ra pa sig panguha na ni. Yor pwede ko ano tang dabong yor. Isa ra ka buok. Kamay dabong. Nay tapad ni ja. Lisod gud sa sitwasyon yor. Aso di ba yor patumitumo yar ka wakwak ka. Ato yun na yung manggaha. Awa kita gisak ang sangara ka mata. Mayon. Adyo lagi na kay mako yor. Adyo na ka naraging dabong kat kan unsa isa ka buok. Tabangi. Titabay sa katulog ka nagkasilisod ko dara sa sitwasyon. Pero gubitay nga mas. Agray, agray. Kami. Ha? Ay, nagbitay. Nilukos mayor ang kawakwak. Tanaw, warag na. Ang ganun. Sakto na na, Yor. Wang muhilam ra ko sa mga mga. Nagkasilisod na ko din ako kahawid. Nanday, mga iduno na. Asama ko na na mohawid. Nga duha hang kamot. Karong singot na ko dari. Hindi mo dabong. Karong singot na na. Di ba ni dabong plo? Na ma. Hawid ti sa ni Tirbi. Dabong nga. Awit ti kay muna kog na okay. Sa nito na na ko silong. Amo tayo magiging dabong. Na. Di na mao. Hala, tanawa ka Kani? Kana tanaw ko na ka, kari da ada. Kana na dabong na kana. Lami ko rabitan para panaog. Di na dabong uy. Ay Uy, dabong. naara ang ka ah. Kani. Bulig. Kana nung isa nasa ibabaw ni ja. Kare? Kana kay dabong jud na. Sure. Kuha. Yeah, ha, Saba. dabong request. Ha. Di mo mga judan eh. Ahora ni ha kay muna na ko sa silong. Dili ah, kay sa ori. Kani kani. Ah, yor last na jud yor, last na jud. Niliki. Kanang isa ka dabong yor ha. Diwa. Ang mga purma. Muna na kog naog kay ang saon ang ilang mga kinuha na tutuan ako yor. Makapaso ra ba na dato tutuan na. Pila ka buok yor? Magyambin. Ah, diyan ang tambunan. Be, amir be. Ah, gwapo. Pa ha? Okay, gwapa. Rabitan na. Babalik yun, merkado yun. Okay. Aray ko, aray ko. Ready, it's up. Takto na na. Nangabuang na ba mo? Kaya wala sila ma. Kuha sila rin na. Bangkrap. Ano maando dani? Yung kalaki. Ay, mata na ka diha. Dito patuto ga. Ready. Kanaog. Tagbong ba? Diri sita. Tagbong lagi. Kanaog na. Ah, Dire. Yan na ba teamwork kay arong di ma Ikuwangan pa man ko. kuwangan imong tanong. Eh, kumani pang. Kuha. Siya, ikid pa kuno, wakwak gid. Naog na tiri kay matutar to sa bus. Ready kay. Naog na kay bilahan na. Tuwa na gining liki. Dali na ba? Sige, hangad. Naog na. Last uno. Diri gini mauwag oh. Ayaw na, kaya ito sa mga. Hindi. Pasungan ka ko na. Naog na. Ala! Nasa may giarta sa kato. Kuya Wonder, grabe ka na ni. Orogo. Ingan bitaw ko karang taas sa ganiha pa na nagiingan. Ug dali ba? Hawa? Hala, hala, hala! Taba mo kay disturbo ka dani. Jud. Ang biting yung taas ti, aka na lagi. Nanawa. Nagnaog na. Kita ginsa na jadi. Ami. Yor, kasi dua ka kukuha. Itsa. Yor. Ganiha ra na nakitaan. Isa. Tsa. Katsir pud. Nanawa na ko kaano. Tana pud si kaadik din sinumot be. Muta no. Muta lagi. Muta. Buang na ni. Sige no kita simot-simot. Ani animal. Dali na, naog na. Anja guys, humanamig panaka mo pahuway sa medaris punuan sa nang kanila mayor. Ja. Gimingaw na gud babay ninjo, wa na gud mi kababay pila na kablog, wa na ta kababayon no. Kataod na, dugay-dugay na. Wa na jud mi kababay, na mo babay ta. Babay mi ninjo tarong karong braga kay wa na mi babay-babay ninjo dugay ng panahon. One, two, three. Bye-bye. Wah, na pud. Nakalimot na pud. Dugay na wa kababay. Sige, otro, otro. One, two, three. Bye-bye! Nga na. Ay, woo! Gimingaw, jud bitaw ko babay. Wala ta kababay dugay na.